Luyo sa temporary closure sa Hagimit ug Dao Falls sa Samal Island alang sa rehabilitasyon niini, ubay-ubay gihapon ang mga nangaligo. Busag gipahingusga na sa sentro ang pagbawal sa pagligo sa mga falls tungod sa taas nga E. coli content niini. Ani ang unang hugna sa RTV Presents ni Kent Abrigana. Gawas sa mga beach, usa sa mga tourist attraction sa Samal Island mao ang Hagimit Falls nga napalibutan og mga kahoy nga hagimit kon cluster of fig tree nga native sa Pilipinas. Gawas sa tourist attraction, usasab kini sa water supply sources sa isla. Apan tungod sa pagdaghan sa mga nagaadto sa lugar ug sa responsable nga paglabay sa mga basura, temporaryo kining gisirado ni adtong 2022 alang sa rehabilitation. Duha ka tuig ang milabay. Gibisita sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang Hagimit Falls Nature Park ug reverence ni ini. Sirado gihapon kini sa publiko. Apan problema sa mga nagabantay nga enforcer gikan sa Senro Igacos ang mga taong mangagi sa ubang entry points. Daghan kay mga entry point diri. Nya kasagaran dito mi sa taas magbantay, ulam mi tao. Busa nagmuntar na lang una og barikada ang tag-iya sa maong nature park sa ubang entry points aron dili makasulod. Kamatik na usab nga dunay nangaligo. Gani ang uban, makainom pa og tubig gikan sa maong falls. Dili siya tabang, dili siya kay nakainom og dagan gani na. Murag na kulbana og gamay pero limpyo man siguro. Apan nagpahimang noong City Environment and Natural Resources Office Igacos kay nakitaan og taas nga E. coli content ang tubig sa Hagimit Falls ug reverence ni ini nga posibleng magdala og sakit sa tawo. Last year, nag-conduct og public consultation ang DNR sa Hagimit area and they also tested the water and gawas sa atong water result nga taas ang coliform count sa whole Hagimit stretch. Sumala sa City Health Office, ang E. coli bacteria ana sa lawas sa tawo o sa mga hayop. Apan kung magpadulong na kini sa mga sapa o pagkaon, magdala kini og kadaot sa lawas sa tawo nga posibleng magresulta sa diarrhea o dehydration. Apan, dunay limit sa kidaganon sa E. coli nga makita sa usa ka sapa aron matawag kini nga luwas kaliguan. Kung more than siya sa katong require nga limit, no? For E. coli, dapat dili siya molampas og 500 colony per unit per 100 ml, no? So kung more than that, dili na siya maayo nga kaliguan. Kay naay mga klase sa E. coli nga pathogenic siya. Although most dili siya pathogenic, dili siya harmful. Busa nitong March 22, 2024, mipagwasasab og executive order ang Samal Island LGU alang sa pagpasarado sa Hagimit Riverine kun Dao Falls. Unsa kaha ang hinungdan sa taas nga E. coli content sa Hagimit Falls ug reverence ni ini. Kana ang atong sayron sa laing hugna niining RTV Presents. Kauban si Mel Cominares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa 1 Mindanao.